Halo guys, arita diri skuan kay manguat sa magdaro ta. Buro sinilas. Bu. Tay, what if mablasot ko dire? Buko ana. Ayaw. Di ko. Lapok ko na kayo. Ano? Buon gyud na. Sinilas. Dili ko. Dili ko. Ah. Lapok ka daw. Ah, ibili na ako. Asa? Mo-slide. Sa wakas nakatunog ko lapok. Tihadlok siya. Pero pa ko kabalik og tunog og lapok sila. Sige lang una. Tuy, loob ka ayo. Ina now. Nakabot na sa akong kuan. Diri ko. Dito na baro maka. Dili ko tay. Diretso ba? Sige. Wala mo ko'y guniti ko. Okay, Allah, nakatunog ng lapok sa tikay. Amo na siya tawag og mga kuhol kana. Awa akong tiil. Awa sabihin natin. Tay! Tay, what if mo, ba akong naong diri malapok? Yay, success. Success. Woo. What a great experience. Layo pa man siya. Bantog ra ang mga tiil kay mga kuan. Oh, nang mabaho. Bantay ka na. Oh, Iwa mo na mo kuan. Kabantay ka ning tunog na to, di ka na. gani. Mahimong paipa. Uy, lagi. Susunod na. Ara ta gyud hindi ka lapok. Oh. Yay! Kau nati, kini dinhi, kini. Mm. Naina magbuhat ina na. Okay. Na, daghang mga bird. Borg. Tata, Diri sa hinlabang. okay na? Ani. Ayun. Gitawag di siya. Kini siya, para mahibaw-an nimo. Gitawag di siya siminto. Kung unsa ning imong na tumban mo ning siminto, pero lain na ang siminto diri. Ang siminto Lapok. sa syudad or sa ato ang kuan. Nang concrete Kaya naman, jud. complete. Ang kini siminto tawagan ni. Agianan ni tao nga magtrabaho sa magdaro, magtanom, mangamrot, ano ba? Up. Ano ba kabusod ng bangag? Ay, sunod na nang ng mga bangag. Arita, ato dyan, sugaton din ha? Ari mo na sa muagi. Yun na siyang samukon tay. Udyog naman ko ni Dja. Kaila di na, Ulit naman ko. kaila di ka na. Ba't ka nagkaila ni mo? Kasi man yung gibabayan. Si Sunil. Nabi dito nagikan. Narami nagikan. Ang may gikan ka na, nga daghang busy nga kalsada. O niya, among gi-experience, akong experience ako. Balik kong experience. Si Ate kay wa katilaw, since birth, wa katilaw og taak-taak og lapok. Mo ni diri mga higala arin ko magtrabaho sa una, tracer, kamrot, kontangkong. Hindi mo ni mga lugar. Unya kung wa ni tubig, ari ko magtabanog. Grabe kong tabanog diri sa una, hantod inig ka kuan, hantod inig ka kadlawon magsigig tabanog. Unya ka na dapita diha. Anak mi manglimas, manguhag isda. Kana diha, kana na tower diha dapit. Manguhag mig isda diha. Halwan, agukok. Una. Iya lagi ito yun. Dindot ta.
Awa ko. Mura na lagi kagwa. Kaya ko, okay. Kagwa ko. Muna buliko na dyan. Buliko. Daong ka dyan. Oy, Dong. Ako lang bata, ganahan mo tanaw kuan, because no insyong man eh. Ganahan lang po kuha kasuway. Sunod ta. Oh, mana jay gawan sa kapil. Kapil. Ano na nilo? Kapil. Ano na me? Tanuman, umano sa kapil ano. Ba nag-apil-apil na si Taytiroy dito Daro. Kapoy yun eh. Kapoy mo ako kapoy. Ilalim. Ada palikuan eh. Lopig. Lopig man. Lopig man sa gawin. Surrender! Surrender man! Lopig mas buwan! Wala mo ang tubig. Hindi mo basta-basta trabaho. Unang mahal ang bugas merkado. Baratong angkat direct. Wala lima trabaho.
Salamat dong. Wako na tigo ang experience ko sa pil. Laser ang tanong, waiter, gamrot. Oh. Dahala lang, salamat lang. Di lalim matrabaho diri sa Basakan. Munang reklamo ta nga mahal ang bugas. Pero sila lag antos para makapay tag bugas. Di lalim. Pagsapil, pagdaro, basta mo di lalim. Sugad-sugad karon mo ka experience. Salamat. Salamat og shout out ni Insyong. Insyong Aranies. Salamat kaadyo sa pagpahuwam sa isang kabaw. Bye.